Sama sa gingon diha sa Filipos 4:13 nagkanayon, mahimo ko ang tanang butang pinaagi kang Kristo nga mao'y nagahatag kanako kusog. Nganong paborito nako kini, pinaagi niini nga saad sa Dios na overcome nako ang problema sa drug addiction o nagahatag kanako og direksyon sa akong kinabuhi. Milampos ko sa pag-eskwela, taliwala sa daghang mga pagsulay sa mga paninabi. Pero tungod nini nga saad, milampos ko sa akong eskwela, may graduate sa Mountain View College, nahuman nako ang akong kurso, na-overcome nako ang tanang mga halos suliran sa akong kinabuhi, tungod niining matahom nga saad sa Dios. Kini si Pastor De La Piña, magayon kaninyo. Daghang salamat. We are people, and we love to get connected. We connect as families because of birth. We connect as friends because we click. And we connect as communities because we care. Seventh-day Adventists are people who connect in communities called congregations, which in turn connect to form conferences, who connect together to form unions, divisions, and the General Conference. Why do we connect? It starts with a connection to the Creator, who invites us on a spiritual journey. When we journey together, we can help each other along the way. This journey is a journey of a lifetime, and as we learn and grow, life becomes filled with meaning and purpose. Our greatest joy is in helping others along the way. Wherever you are on your journey, we believe that we have something to offer that can make your life more whole. So the next time you see a Seventh-day Adventist, remember, you're not looking at someone who stands alone. They are connected to a world church that has 18 million members, gathered in 13 divisions, comprised of 122 unions, formed by 600 conferences, serving in 140,000 congregations in 208 countries, who worship in 924 languages, and they all want to connect with you. Bueno, kumusta na mo? Kami nang hinaot nga naka mo sa maayong panglawas, mayngon nga ang Dios nagapanalangin ka nato sa matag adlaw. Unas tanan nato nga pagtahod sa atong mga kadagkuan, ilalom sa pagdumala sa atong pinanggang presidente sa South Philippine Union Conference of Seventh-day Adventist, Pastor Edwin Golfan, Executive Secretary Pastor Roger Caderma, o usab sa atong pinanggang nga treasurer Sir Jimuel Almosera. O ginawilcome nato ang tanan nga mga gasunod din atong programa, pangutana Pastor. Actually, daghang yung kitag mga pangutana ganin, mga bahaw, pumagani ni atong gipang basa diri, tungod kay dili magin nato maakomodar sa usa ka episode, kay ato masang priority ang mga tawag, no? Gikan sa atong mga kahigalaan sa nakalain-laing lugar dinis Cagayan de Oro City o bisan pa man sa kalaptit nga dapit. O galang sa inyong pagpanawag kay ginadawat man ni sa FM, tawag kamo sa 0916, no? 557-4777. Usban ko, alang atong gitamok na signal sa FM. Dili may nyo makita ang mga screen, 0916
557-4777. Okay? So, dagan salamat yan na. O gato nga mga pagpangumusta sa tanan nato nga nagsunod ni atong programa. Magaampo kita. Salamat o Diyos sa imong pakiguban, salamat sa imong gugma, salamat nining higayon nga imong gihatag makatuon na sad kami sa imong balaang pulong. Ipadala imong balaang espiritu magagiya, magadikta, magahatag og kaalam sa matag usa ka namo. Panalangin ni kini nga programa Hope Channel og pangutana pastor kini among gipangayo sa ngalan ni Jesus Christ. Amen. Okay, ato pangumustahon ng ato mga kahigalaan na naminaw hilabi na dinhi sa atong studio karon. Aduna kitay bisita si Brother Joseph o Brother Sister Charlene Saknanas. Daghang biyaga bisita dinhi sa Hope Channel. Kung kamo usab nga adunay kasibot nga mo bisita dinhi sa Hope Channel, pwede kamo mananaw sa panahon nga live na programa, no? Og inyo makita ato studio, makita ninyo ang ato building, igsuon dinhi kita sa pinakataas, no, dinhi dapit sa rooftop na dinhi ang Hope Channel nga mga equipment og inyo makita kung unsa ang sitwasyon. So bisita lang mo dinhi, bisag dili ka mo Seventh-day Adventist, pwede ka mo makabisita sa South Philippine Union Conference dinhi usab sa Masterson Avenue, dinhi duol sa Price Plaza, no. So kung inyo na ninyo nga spoke, ihatod ka mo sa driver niya na. Ang iyang pangutana ganina mahitungod sa unsa mo kuno ning sala sa Espiritu Santo nga di magid mapasaylo nga sa unang Juan 1:9 nagingon man diha nga ang tanan nga sala nga isugid basayloon man sa Ginoo. Tinuod gana og wala sada mag-away ang bersikulo kanang sala sa Espiritu Santo nga isgutan sa Mateo kapitulo 12 bersikulo 31 ug 32. Unya wala mo konflikto sa unang Juan 1:9 nga kanang Mateo 12 igsuon tinuod na nga mapasaylo pa ang sala sa anak sa Dios pero ang sala sa Espiritu dili mapasaylo. Now unsaon man nato ni siya paghusay, no? Ingani ato sang kwaon ang function sa Holy Spirit. Aron masabtan nato kung giunsa man ni siya, okay? Ang Holy Spirit igsuon usa na siya kagitawag nato og manlalaban. Kay abrihin yung balang kasulatan, no? Juan 15:26. Aron makita nato ang mga function sa Holy Spirit kung ang usa ka tawo nga mo deny ani nga function unsa may mahitabo niya, okay? 26 nagingon. Atong basahon, apan inig-abot unya sa manlalaban ang akong igapadala kaninyo gikan samahan ang espiritu sa kamatuoran magagikan sa Amahan. So gitawag sa dinhi igsuon og manglalaban. Okay? Ang espiritu sa kamatuoran. So miyong gikag manlalaban, so meaning ang imo mo nay gagiya sa imong kinabuhi, no? Mo nay maghatag kanimo og mga impormasyon. So kung imo na siyang gibiyaan, imo siyang gineglect nga manglalaban, ang pangutana mo ni kinsa man lang ang mutultol nimo. Kay mao ra man siya ang mutultol sa tanang butang. For example, Juan kapitulo 16, okay? Atong basahon, Juan 16:3c. Aron makita nato unsay gingon dinhi. Okay, 3c nagingon. Inig-abot sa espiritu sa kamatuoran kini siya mao ang magatultol kaninyo ngadto sa tibuok kamatuoran. Kung imo isalikway ang Holy Spirit, kinsa na may mutultol nimo ngadto sa kamatuoran? Atong nahibaw-an nga Juan 17:17 balaan na sila sa imong pulong. Ang imong pulong mao ang imong kamatuoran. Ang pangutana, kung wala ang kanimo ang Holy Spirit, wala ka magdawat sa Holy Spirit, imong gibiyaan ang Holy Spirit, kinsa may mutultol kanimo sa pulong sa Ginoo nga unsaon ni nga pagtuon. Kay di gini mo ni masabtan kung walay giya sa balaang espiritu. Okay? So imo siyang makita nini 14:16 sa Juan gyapon function sa Holy Spirit. 14:16 nagingon. Og ako mga muyo samahan og kamo iyang paghahatagan og laing manglalaban nga makig-uban kanimo hangtod sa kahangturan. So kining manlalaban nga mong Holy Spirit makig-uban kanato sa hangtod sa kahangturan. Na kung imong isalikway ang Holy Spirit, kinsa may makig-uban nimo? Kinsay mo tultol nimo? Kinsay mo tudlo nimo? So ang mahitabo, walay kausaban sa imong kinabuhi. Momogani ka ng Juan 3 nga to sa 6 nga kinahanglan magpakatao pag-usab sa tubig ug sa espiritu. Kay dili ka bag-o kung wala ang Holy Spirit. Dili ka matao pag-usab kung wala ang gahom sa Holy Spirit.
So meaning to say, kung imo nibiyaan ang Holy Spirit, kinsa may muhatag nimo og garantiya sa imong kinabuhi. Dinhi nga area. Kaya nguban mo, ingol nga, dawaton ako si Jesus Christ, pero wala magdawat sa Holy Spirit, wala magtagad sa mga pagtultol nga na kaniya, walay pagtagad sa pagtudlo nga na kaniya. Kinsa may mutultol nimo? Kinsa may mutudlo nimo? Wala. Hantod madugay, sudlan dayon ka sa daotang espiritu. Marcos Kapitulo 3, okay? Atong tanawon. Marcos Kapitulo 3, mahitungod sa gitawag sudlan na dayon kag daotang espiritu. Okay? Ni adiri sa gitawag nato og 28-29. Sapagkat tinuod baga ingon ako kaninyo nga ang mga tao pagapasayloon sa tanan nilang mga pagpakasala. Okay? Og sa bisan unsang pagpasipala nga ilang pagalitugon. Apan bisan kinsa nga magapasipala batok sa Espiritu Santo dili gayud pasayloon. Sa unsa nga paagi tiwason sa pagbasa. Kay sila na nag-ingon man, ugod, aduna siya'y mahugaw nga espiritu. So sa sige nimong balibad sa Holy Spirit, dili ka sa iyang pagtultol, dili ka sa iyang pagkamanalaban, hangtod puy-an ka sa daotang espiritu. Kay wala naman ang gamayng hunghong musulti kanimo nga ayaw ni pagbuhata. Mauni ang imong pagbuhaton. Nakamatikod ba ka sa makadaghan panahon nga suko gyud kay ka nga gusto na gay ka manumbag pero adunay gamay nga hunghong sa balang espiritu nga nagpugong kanimo? Nga masuko na gyud ta tudo-tudo pero naay something nga makonsensya ka kana tingog kana sa balaang espiritu nga nagahunghong sa matag usa aron magatultol kanato. Kung kana imong balibaran permirong sala gakuyawan ka madunggan pa nimo ang konsensya. Okay? Ikaduhang sala murag dili na kaayo kuyaw. Ikaupat, di nagyug ka makuyawan. Ikalima, di nagyug ka mahadlok. Aduna nagyug kay kaisog, hangtod biyaan ka sa balang espiritu. So once nga biyaan ta sa balang espiritu, mauna na ang sala nga dili mapasaylo. So kung imong isamarize ang sala nga dili mapasaylo, kadtong mga tao nga di nakabalo, mangayo og pasaylo ngadto sa Dios nga iyang giserbisyuhan. Nabi mga tao nga dili nagapangayo og pasaylo. Okay? Na yung mga tao nga ilan na nang gibiyaan ang katungdanan nila nga kada gabi mangayo tagpasaylo kay wala man ta kabalo kung say mahitabo sa atong pagmata sa kamuntagon kung makamata pa bata. Kung di ta kamata unya wala ta kapangayog pasaylo sa kasalanan nga atong nahimo ngadto kang Ginoong Hesus o sa balaang espiritu ang Dios na lang mahibalo. Kaya dili na natrabaho ni Pastor Bacalaris. Pero ang sala ngadto sa sala sa espiritu kadtong mga tao nga di nagyud kabalo moduol sa Dios aron pagpangayo og pasaylo sa iyang mga kasalanan. Sumuna ang gitawag nato og sala sa balaang espiritu. Okay, kung aduna mo pangutana dial mo. Okay? 0916-557-4777. Okay? Okay, ayo ka mo pagpanaha. Dial live kita karon sa Facebook og usab sa cable, no? Og usab karon sa mga television nga nagtan-aw nini nga kagabion. Sunod dinhi 0926-435-0676. Pastor God PM, aslang ko unsay meaning sa sign of the cross naa ba kaha na sa Biblia? Kinsa may nagdala aning gitawa og sign of the cross? Muagi og simbahan mo hatag sa ilang sign of the cross. Muhagi sa minteryo, muhatag og sign of the cross. Kita og daotang tao, mo sign of the cross. Kita og mga tentasyon, mo sign of the cross. Kinsa ni nga grupo? Kung inyong mahibaw ang kinsa na nga grupo igsuon, palihog didto kuno mo pangutana unsay but pasabot anang sign of the cross. Kay wala man mag-practice ang Seventh-day Adventist niya na tungod kay wala man sad na sa Biblia. Walay mabasa sa Biblia nga mag-sign of the cross ka. Wala tay mabasa nga ang 12 ka apostoles, human si Kristo mikayab na sa langit, nalangsang, nabanhaw, mikayab sa langit. Ang 12 ka apostoles nagbilin, niya naadto sa nakalinlaing kalibutan, sumala sa gipabuhat kanila, buhat kapitulo 1, bersikulo 8. Unya wala man tay nabasa nga record nga kin sila nag-sign of the cross.
wala tay mabasa. Okay? Unya bisan pamantingali sa imong makita sa ubang mga Christians din especially sa mga Kristohanon nga nabilin sa diyang wala na ang mga apostoles, wala man tay nabasa din nga nag-sign of the cross sila nang ginahimo sa dako nga simbahan nga eksistado karon, no? So kung gusto ka mahibalo kung unsay kahulugan niya pwede didto mo mangutana, pero alang sa Seventh-day Adventist wala kitay mabasa sa Biblia gikan sa Henesis ngadto sa pinadayag, mismo pa sa mga Deuterocanon wala tay mabasa nga ang usa ka tawo mag-sign of the cross. Okay? So, daghang salamat yan ang imo nga pangutana igsoon o naglaom kita nga okay, naatay caller. Daghang salamat caller si Emil Tampos Gango Libuna. Okay, go ahead Emil. Okay, pasok. Okay? Brad Emil, sa baka na bakay diferensya sa ato nga kahimanan o iya bakang signal didto wala kita kabalo. Pero naa imong ngalan diri, natamok na ang imong pangalan pero wala pa gyud naggawas ang audio. Okay? Okay, go ahead, Brother Emil. Okay? Wala mas Brother Emil. Anyway, balik lang tawag, Brother Emil. Okay? Basta mo to, walay mabasa sa Biblia nga gikan sa Henesis nga dos pinadayag nga ang usa ka tawo mag-sign of the cross kung musulod simbahan o muagig minteryo mag-sign of the cross. Okay. Hello. Hello. Good evening. Good evening, Brother Emil. Nanagay pangutan na, Pastor. Okay, good. Go. Tinuod ba nga gi-change ang simba sa Sabat at dito sa Sunday? O kanos ana siya? Okay. Daghang salamat niya na. Tinuod ba kuno nga gi-change ng pagsimba sa adlaw ipagpahulay ngadto sa Domingo? Tinuod kayo, Brad Emil. Gusto primero atong ihatag nato ang biblical, tapos sa mga biblical ari din ta sa gitawag natong historical kay nasulod man ni sa akong cellphone ang mga quotations usab. Okay? Daniel City versikulo 25 adunay gingon diri. Og siya musulti sa dagkong mga pulong batok sa landong uyamot og magapaluya sa mga balaan sa landong uyamot og siya magahuna-huna sa pag-usab sa mga panahon og sa kasuguan. Kanang word nga kasuguan, apil na niini ang napulo kasugo. Apil niini ang adlawng igpapahulay. Okay? So, na yun din og siya magahuna-huna pag-usab sa mga panahon og sa kasuguan. Og sila ihatag sa iyang kamot hangtod sa usa ka panahon, mga panahon og katunga sa panahon. Di lang na sa ako ni-explain ang time og half of the time, no? Diri lang ta sa magahuna-huna siya sa pag-usab sa kasuguan. Okay, about niya na nga mga testimonies, mga pinangga, no? Atong tan-awon diri kung nakuha ba nako. Unas tanan diri ta sa mga wala man ako dinhi ma-appeal. Anyway, ato mang ma-memorize na siya igsoon. Adunay Convert's Catechism of Catholic Doctrine. Gisulat kini igsuon nga interview ni siya, question and answer. Ang usa ka interview na gingon, which is the Sabbath day? Ang nagtubag ang usa ka pari nga Saturday is the Sabbath day. Og niingon dayon ang maong question na record sa ilang libro, why do we keep Sunday instead of Saturday? Ang tubag, kada bantay igso na kay ang nag-interview pareha sila og reliyon. Pareha sila igpapahulay nga gibantayan nga maong Domingo. Mato pa, why do we keep Sunday? Nganong magbantay man kita? Nagamit siya og first person plural, we. Meaning to say, ang nag-interview og ang gi-interview pareha sila og baruganan nga Sunday ang ilang gibantayan. Mao na siya nga, why do we keep Sunday instead of
Saturday. Nagingon ni siya, we keep Sunday instead of Saturday because in the Council of Laodicea, 336 AD, gitransferred igsoon ang solemnity nga mao ang Sabat gikan sa Saturday ngadto sa gitawag na tuog Sunday. So, mao na nga mga gitawag na tong testimonies igsuon, no? Okay, ni ana, naabri na nako ni adiri. Okay? Makita na to diri. Una, ginihi sa gitawag na to og later sa gitawag na to og cardinal, no? Ato sa ning ipadako pag-ayo para makita nato. Ingon dinhi. Lain sa ning referensya, gikan kaning kang Albert Smith, Chancellor of the Archdiocese of Baltimore, replying for the Cardinal in a letter of February 10, 1920. Iyon siya din, if Protestants would follow the Bible, they should worship God on the Sabbath day. In keeping Sunday, they are following a law of the Catholic Church. No? Alang ni mga Protestant kung nagkeep kuno mo sa Sunday, inyong gisunod ang balaod sa Katoliko. Dili sa Biblia, kay wa may mabasa sa Biblia nga bantayan ang Domingo. Ingon nga igpapahulay o balaan ba na siya. Wala tay mabasa ni ana igsuon, no? Nasa tay usa ka kuan dinhi, usa ka niara igsuon kanti akong giingon. Basahon ako balik ha. Question, which is the Sabbath day? Answer, Saturday is the Sabbath day. Question, why do we observe Sunday instead of Saturday? Answer, we observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church transferred the solemnity from Saturday to Sunday. Peter German, The Converts Catechism of Catholic Doctrine, 1946 edition, page 50, morning nga referencing suon. Adunay admission nga giusab sa Catholic Church ang mao nga balaod, no? Mauna nga gibutang diri ang kay dinita sa isa ka referensya. Arita sa kining gitawag na to og Encyclopedia Britannica. Okay? Sa Article Sunday, Volume 26, 11th edition. Okay? Page 95, nagingon, the earliest recognition of the observance of Sunday as a legal duty is a constitution of Constantine in 321. So, naasay civil, kato religious man to, ang pag-usab. Adunay gingon din the earliest recognition of observance of Sunday, ang una kuno nga pag-recognize igsuon sa pagbantay sa Domingo. Didto kuno sa gitawag na tog legal duty is a constitution of Constantine. So nauna pa gyud ang civil nga mga pamaagi igsuon kaysa simbahan pag-declare sa Catholic Church. Gi-declare sa Catholic Church, nauna ang pag-declare ni Constantine pero kato siya sa civil to siya nga paagi, dili to siya sa church nga paagi. Ingon siya din niyo, the earliest recognition of the observance of Sunday as a legal duty is a constitution of Constantine in 321 AD, enacting that all courts of justice, inhabitants of towns, and workshops were to be at rest on Sunday, okay, with an exemption in favor of those engaged in agricultural labor. So imo makita na una sa 321, it is a civil nga balaod. Unya pag-abot sa maong Council of Laodicea, nahimo din siyang religious nga balaod. Okay, go ahead Igsoon kung nakay follow-up. Brother Emil. Unsa man ang kuan ni Constantine nato nga sa civil ra man kato, aktibo kalibutan man lagi ang nagtuman dayon. Yes, during those times, ang pinakagamhanan nga nasod nga gidumala, okay? Or sa time ni Constantine, siya ang emperor niya ng panahon nga nagudumala sa tibok nga kalibutan. Unya civil duty pa to, unya gitamok dayon sa gitawag na tug religious nga pamaagi iya sa Catholic Church. So mo na history igsuon. Una, kang Constantine kay ngabantay ka kanang pag-observe sa Sunday igsuon, dugay na siya buwibak mitraism, mga mitra pa, mitraism nga mga tao nag-observe na sila sa
Ang uban gani nagsimba og adlaw gitawag og Sun's Day. Adlaw sa mga adlaw mao na ang ilang gitawag natog simba. Unya natamok sa Kristohanon nga pagsimba sa Catholic Church. Okay? Follow up igsoon. Kenneth. Okay, murag naputol naman no. Tingali satisfy siya sa ato nga tubag. Muhatag ko tato og lain nga mga quotations diri. Pero kay naabtan mata sa atong time sa break, o balik ta karon tudtod. Sometimes, trials are like big waves. They knock you down. Sometimes, you get a chance to get up. And sometimes, oops, don't worry, you'll be all right. Bueno, nibalik kita. Dirita sa tas pangutana, no? Open pagyapon natong linya alang nga nang gusto nga mangutana. Pangutana ka mo mahitungod sa inyong nalibgan sa pagtulunan sa Seventh-day Adventist. Labi na nga malipay kami nga inyong pangutana masulod usab sa 28 fundamental beliefs of Seventh-day Adventist, no? Sa linya 0916-557-4777. Okay, inayo sa kapangutana din eh. Gikan sa 0906-800-4929, unsay kamatuoran bahin sa dili pagbunyag sa usa ka bata kung dili mabunyagan, dili siya matawag nga Kristiyanos og siya matawag usab nga pagano og sa limbo ang paingon kung mamatay. Ngano man si Kristo 30 anyos na bautismo sa iyang pagkabata pa nahitabo ba nga siya gibautismuhan unsay kamatuoran sa purgatorio. Daghana sa iyang gi-insert diri. Una igsoon adunay pagtulunan kanhi no sa mga magsisimba diha sa Roman Catholic igsoon nga kung ang tao kuno ang bata kuno mamatay nga dili mabunyagan ang iyang kalag paingon niya ng limbo. Okay? Kung ang usa ka tawo nabunyagan pero nagpakasala unya ang iyang sala dili mortal sin, okay, didto siya ibutang sa purgatorio aron usad linisan siya, okay. Pero kung wala siya sala napasaylo iyang kasalanan mulahos na gyud dayon siya sa langit, okay. So duha ang dagwa, tulo ang dagway. Number 1, kung ini kamatay sa tao buutan siya ang doktrina sa Katoliko mulahos sa langit ang mao nga kalag. Okay? Sunod, kung maldito siya, mulahos siya kanang sala nga immortal, lahos siya sa imperno. Wala nay kuan, wala nay gitawag og purgatorio. Pero kung ang iyang sala dili mortal, didto siya sa purgatorio igsoon. Mo na nga kinahanglan magpamisa ang matag pamilya, parinti, aron usab nga katong naa sa purgatorio matabang-tabangan ang iyang kahimtang, no? So mao na ang view. Now mahitungod sa limbo igsuon na aduna nay pag-usab sa pagtulunan sa Roman Catholic. Wala na nagkuan karon. Okay, ato sa bugtuon kay natay caller si Bergie Cabillion, Taguluan, Misamis Oriental. Go ahead, Bergie. Pasok. Pastor, naalang ko tungutana. Yeah. Gikan ko sa usa ka pundok na bautismuhan ko, dayon nibalik ko sa usa ka pundok, dili na ba na pwede bautismuhan? Okay. Asa man ka magpabautismo sa katapusan nimong pagpabautismo? Kanang dili lang sana ako isulti sa Okay. imong pastor. So, ngani, kung gikan ka sa laing pundok, unya mobalhin kay laing pundok nga dili Seventh-day Adventist, depende na nas pundok nga imong gibalhinan kung aduna ba sila pagtulunan nga bautismuhan pa ba ka. Okay? Pero kung gikan ka sa laing pundok, unya mobalhin ka sa Seventh-day Adventist, examinon pa na siya sa gitawag nato og church board kay dili man sa tanang panahon nga ang usa ka tawo dili siya bautismuhan kay ang iyang bautismo pareha sa bautismo sa Seventh-day Adventist. I-konsiderar man gyud na ang pagtulunan kung unsa kalalom ang imong nasabtan sa balaang kasulatan.
o kung aduna ba'y panglapas nga nahimo nato nga diin kinahanglan gid siya ibautismuhan pag-usab. Okay? So ingana ang senaryo igsoon i-evaluate na sa church kung pero usually gyud kahitabo, no? Aduna gyud bautismo pag-usab nga mahitabo. Gawas kung adunay tao mo siya nga ayo lang kunyo bautismo kay parihara man tag pagtulunan ug uban pa timbang-timbang pa na pag-ayo sa church. Pero kasagaraan gyud, no? Makadaghan halos magani majority i-rebaptize gyud ang mao nga tao. Kung dili ka magpasakop sa Seventh-day Adventist, of course dili man sad mi mudawat og bautismo kung dili gyud makasabot ang usa ka tawo. Dili siya matudluan sa tibuok nga kamatuoran o dili siya maistoryahan sa mga pagtulunan sa Dios dinhi sa balaang kasulatan. Okay, follow up, sister. Salamat kay Pastor. Okay, daghan salamat usab Sister Bergie sa imong pagpanawag nining punto ha. So balik ta sa gitawag nga pangutana. Now adunay pag-usab sa pagtulunan sa Roman Catholic igsoon nga wala na nang limbo karon. Wala na mag-apply sa ila karon ang limbo. Tingali daghang Katoliko wala mahibalo niya na igsoon. Okay? Pero ang naa karon mao kaning gitawag natog impierno og ang purgatorio. Kay katong limbo para man tos mga bata kuno nga wala mabautismuhan. Pero nawala naman na siya karon nga mga pagtulunan. Kung namay naminaw karon nga mga experts sa Catholic, kung nasayop ko, please, I stand corrected. Pero mo na akong nabasa sa inyong mga balasahon, no? Gawang pananglitag, gusto ka mo basa sa balasahon nga ako nabasa, ako sang ipakita kanimo. Pero wala na mag-practice karon ang Roman Catholic anang gitawag nato og limbo. Ang nabiling karon mao ang purgatorio ug ang Dios langit. Now, mahitungod usab sa gitawag natong pagkamatay sa tao igsuon. Sa pagkamatay sa tao, ang uban nagunahuna nga mupuyo pa og 40 diyas ang mao nga kalagaya kuno musakad dito sa langit. Ila mo gunang gibasi igsuon sa gitawag nato sa dinhi si Ginoong Hesus nga nalangsang si Kristo unya human sa pagkalangsang ni Kristo nabanhaw siya unya 40 days pa siya nagpabilin dinhi si yuta kay iya pang tudloan pag-ayo ang iyang mga apostoles kay niagi biya sila og kaluya sa panahon sa paglangsang kaniya og kana nga basihanan igsuon na sa Buhat kapitulo 1 bersikulo 3. Tapos sa iyang pag-antos kanila, mipakita siya nga buhi pinaagi sa daghang mga pagpamatuod nga nagpakita ngadto kanila sulod sa kapatan kaadlaw og nagsulti kanila mahitungod sa giniraan sa Dios. So kapatan ng adlaw. Unsay rason? Nganong nagpabilin si Kristo og 40 days? Nganong wala siya nilaos dito sa langit aron sa pagpanghimatuod? Nga siya buhi. Kay aduna magigiingon si Ginoong Hesus diya sa Juan kapitulo 2 nga bungkagan ninyo ni ang templo sa Dios og sulod sa tulo ka adlaw ako ning pabangunon. Ung hunahuna sa mga Hudiyo ang templo nga ilang gibuhat nga perting pila ka mga tuig nga ilang gibuhat. Musuko sila nga pila ka tuig ning templo gibuhat niya imo lang pabarugon og tulo ka adlaw. Pero si Ginoong Hesus naghisgot sa iyang kagalingon nga lawas. Unya sa panahon sa paglangsang kaniya, maunay na dumduman sa mga Hudiyo. Maunang ilang gisilyuhan, ang mao nga lubnganan, gipagwardyahan. Aron usab, matud pa nila nga dili gyud kuno kawaton sa apostolis ug mingon ang apostolis nga nabanaw si Kristo, gipagwardyahan. So mao na nga pagabanaw ni Kristo, mipabili siya 40 ka mga adlaw aron sa pagpamatuod sa mga tao nga siya buhi. Now, balik ta sa pagtulunan matud sa uban nga ini kamatay sa tao kuno 40 diyas kanilang gitawag nga 40 diyas kay ang kalag kuno magsuri-suri mamisita o asa mo bisita before mo adto og langit. Wala na sa Biblia. Kay ang gisgutan sa Biblia, nakita biya si Ginoong Hesus pagabanaw ni Kristo, nakita siya, nahikap siya. Unod og bukog siya. Now, kining pagtulunan karon nga gikan sa pagkamatay, musuroy og 40, imo ba nang makita? Imo ba nang mahikap? Unsay rason nganong naana wala na sa Biblia nga konsepto igsuon. So mao na siya nga pamagi. Now, ang mga tao karon nga patay, nga buhig, dautan og dili naa pa gyud na karon sa lubnganan igsoon. Wala pa nas langit sumala sa ginahuna. Tanan tawo nga nangamatay gikan kaniadto hantod karon.
Naa pa kana sila karon sa lubnganan, wala pa'y nag-adto sa langit, gawas atong gilalin nga si Enoch. Okay? O si Elias. So, imo makita. So, napa na. For example, dinhi sa Juan Kapitulo 5, versikulo 28 o 29. Ayaw kamo kahibulong ni ini, kay ang takna nagasingabot na. Kanang word nga nagasingabot, future na. Wala mag-ingon nga ang takna nakaabot na. Kanang word nga nakaabot ay human na. Di ba? Pag yung nagsingabot, meaning future. Kanus ang gisulti ni kanus ani gisulti sa kang Juan. Daga na nga matay. Gikan sa Genesis, hantod ngadto kang Moses, hantod kang Ezekiel, daga na nga matay. Pero unsay sulti sa kamatuoran dinhi sa libro sa Juan, ayaw kamo kahibulong nini kay antak na nagsingabot na nga ang tanan wala magyug aduna lay pipila. Ang tanan, meaning to sigikan sa panahon ni Moses hantod sa panahon ni Juan, ang tanan. Wa man siya ningon nga ang pipila. Siya, ayaw kamo kahibulong ni ini, kay ang takna nagsingabot na, nga ang tanan nga anaa sa mga lubong, managkabati sa iyang tingog. Kano sa makabati tingog? Ay, kanang future pa, magsingabot. Bueno, atong bugtuod gadyot, kaya naman tayo caller. Go ahead, caller, si Juvenel Nob, Kamamanan. Okay. May gabi. May gabi usab. Hello, akong pangutan na pastor, bahin lang aning sa Judas 23. Okay. Nga teksto, unsa man sa klase nga kalayo nga pwede pa man nato masakmit o maluwas ang kalag tao. Okay, dagan salamat. So atong basahon ang Judas ha, aron ato nga masabtan ang mao nga mga punto. Okay, ang imong gingon nini sa bersikulo 23. Okay, luwasan ninyo ang uban pinaagi sa pagsakmit kanila gikan sa kalayo. Ang uban kaluyin ninyo dinuyugan sa kahadlok og paggadumtan ninyo bisan pa ang bisti nga nabuhing unod. Usa ni siya ka sinultihan kaigsuon nga meaning to say, mintras buhi pa kita atong tabangan ang isa ka tawo nga mahibalo sa kamatuoran. Meaning to say, kung mo respond siya, nasakmit ni mo siya gikan sa kalayo. Nga naman, kita tanang kandidato manggod sa kalayo. Kandidato sa ikaduha nga kamatayon. Kita tanan mamatay man. Tanawa, atong tanawon. Roma, Kapitulo 3, Kapitulo 6, versikulo 23. Okay? 6:23 sa Roma. Nag-ingon siya dire. Basahon ako. Yun siya. Kay ang suhol gikan sa sala, mauman ang kamatayon. So unsay suhol sa kasala, mauman ang kamatayon. Now, kay kamatayon madi ang suhol sa sala, kanus amana mahitabo nga ang tao mamatay. Mo'y bayad sa sala. Kay duha man ni ka klase nga kamatayon, mamatay ka sa normal nga kamatayon. Unya, ang mabiktima ni ana, ang dautan og ang matarong. Magsakit ang matarong og kanser, namatay siya, nabanggaan ba, namatay siya. Dili pa na mao ang bayad sa sala. Kana siya nga sala, resulta kana sa sala ni Adan og ni Eva, nga diin misulod ang kamatayon. Pero ang bayad sa sala, kadtong ikaduha nga kamatayon. Pinadayag Kapitulo 20. Okay? Atong tanaw na. Pinadayag Kapitulo 20. 6, bulahan o balaan ang tao nga makaambit sa nauna nga pagkabanhaw. Sa mga taong ingon ni ini, ang ikaduhang kamatayon walay gahom pagbuot. So meaning to say, na ay ikaduhang nga kamatayon, mao ka na ang gisgutan sa Roma 6:23. Og unsa may mahitabo sa usa ka tawo nga maka-eksperyensya sa kamatayon, sa unsa nga paagi didtos linaw nga kalayo. Okay? Pinadayag 20 versikulo 10. Og ang yawa nga nagapasilaag kanila gitambog ngadto sa linaw nga kalayo og asopre, diin atuan na ang mapintas nga mananap og ang mga mini nga propeta. So meaning to say, ang ikaduha nga kamatayon ma-eksperyensya pinaagi sa kalayo. Ang question karon, naa baron ang kalayo? Wala pa ang kalayo karon igsuon. Kay wala pa man maabot ang gitawag natog ikaduha nga hugno sa gitawag nato og ikaduhang Pedro Kapitulo 3 versikulo 10. Okay, atong basahon na kung naa ba ni siya karon. Okay, 3:10 nagingon.
Apan ang adlaw sa Ginoo moabot. Kanang word moabot, wa pa gyud na ka moabot. Wa man siya yung nakaabot na. Okay? Apan ang adlaw sa Ginoo moabot sama sa usa ka kawatan ug unya ang mga langit mawagtang uban sa dakong dinaguok ug ang kasugdanan sa kalibutan. Mga tunaw sa hilabiyang kainit ug pagasunugon ang yuta ug ang mga buhat ani-ani ini. Kanang word pagasunugon ang yuta. Nasunog na baron ang yuta? Wala pa. So future. So kay future man, kining usa ka pinulungan nga nag-ingon dinhi nga aron masakmit siya sa kalayo. Meaning to say, minsayan na itong mga tao karon kay kandidato biya, tanan tao kandidato biya sa kamatayon. Ikaduha nga kamatayon, pinaagig kalayo. Kung imong minsahian, mubalik siya sa Ginoo, din nasakmit nato siya gikan sa kalayo. Mauni ang pagasulti sa Judas kapitulo 1 bersikulo 23. So luwasan ninyo ang uban pinaagi sa pagsakmit kanila gikan sa kalayo. Dili nimo na siya iliteral. Kay wala biya tao makasakmit gikan sa kalayo o goroy lugar ini kamatay sa dautan. Granted, mulaw siya sa impierno. Ikaw nga na dinis yuta, masakmit nimo siya. To naman siya sa impierno. Ha? Mismo pa ang Catholic Church nga doktrina, walay doktrina sa Catholic Church nga ang tao nga tuan as impierno masakmit pa. Ang doktrina sa Catholic Church masakmit pa katong naas purgatorio, but never katong naas kalayo. Kay katong naas kalayo, ang doktrina sa Catholic Church bisag unsa ka pa, no? Daghang kag napatay, unya ang usa ka makasasala, wa siya kapatay pero walan siya kadawat kang Kristo, hangtod sa kanturan siya sunugon. Walay pagkatapos nga kalayo, mao na ang konsepto sa Catholic. So mismo ang Catholic, walay pagtulunan. Nga kung tuan na sa impierno, masakmit pa sa tao ang tao nga tuan na sa impierno. Ang pagtulunan sa Catholic, masakmit nila katong naa sa purgatorio. So ang buot pasabutan ng Judas 23, meaning to say, mintras buhi pa kita, atong iwali ang mayong balita, katong mga tao nga wala magtuo ni Kristo, makadawat sila ni Kristo, then masakmit sila gikan sa kalayo. Yan ang ikaduha nga kamatayan. Okay? Go ahead, brother, kung aduna kay follow-up. Palap lang, Pastor. Sige, go. Pastor, nga nung kining sa Biblia, Pastor, naggamit manggid og sambingay. Okay? Ngano sa Biblia naggamit og sambingay? Ang tubag na igsoon. Nga nung wala manggid kuan na lang gid pag-istorya. Okay. Atong tubagon na. Atong tubagon pinagi sa Biblia. Mateo kapitulo 12 bersikulo 12 ngadto 13. Okay? Atong tanawon 12. Okay. Okay. Gamay lang. 13 di ay. Okay, 13. Mateo 13 bersikulo 10 ngadto 13 na yon. Unya miduol ang mga tinun-an og miingon kaniya nganong pinaagi man mga sambingay ang imong pagsulti kanila. So nangutana ang mga tao nganong pinaagig sambingay kumusulti siya. Unsay tubag? Kanila mitubag siya nga nag-ingon, kaninyo gitugot ang pagkasabot sa mga tinaguan mahitungod sa ginharian sa langit. Apan kanila wala kini itugot. Kay siya nga adunay iya paghahatagan labaw pa og ang makabaton siya sa kadagaya. So imong makita igsuon nga sama ani example ning pinadayag. Ang pinadayag daghan siya mga cryptic symbols. Kay kung isulti sa ni Juan nga for example ang Roma mauni niya black and white niya dili niya iagi og mga beast, mga mananap nga wala diri nga naipito ka ulo ka sungay di niya iagi iyang diretso masuko gid ang Roman government niya na. Okay? So mao man gani nga si Juan sa tradisyon gibutang dito sa kala gibutangan og uwil nga pinabukal igsoon unya wa hinon siya namatay pero nagsulat si Juan nga mga symbols na mahitabo. Meaning to say, katong mga tao nga interesado sa kaluwasan, magiyahan sa belang espiritu og makakita sila. Pero katong mga tao nga dili interesado sa kaluwasan, alang kinala dili gid sila kasabot. So mo na hinungdan igsuon nga gisgutan sa Mateo kapitulo 13 bersikulo 10 ngadto sa 13. Follow up igsuon. Go, Brother Jumanil. Okay? Urag nawala na si Brother Jovan. Okay?
Okay? So, daghang salamat imong pagpanawag, Brother Juban. So, balik na sa atong gitawag na to igsuon nga purgatorio. So, duha na lang ron, wala na nang limbo. Purgatorio na lang og ang impyerno. Base sa nabasa na to mga libro usab sa sa Roman Catholic. Unya, matupanimo din nga 30 anyos si Jesus Christ, mo ni ang pagsugod ni Jesus Christ sa iyang pagministeryo igsuon. Kining gingon nimo og 30 anyos gikan sa iyang pagbautismo. Atong basahon na Juan kapitulo 3 bersikulo 22 ug 23. Tapos niini si Jesus og ang iyang mga tinun-an miadto sa kayutaan sa Hudiya og didto mipabilin siya uban kanila og nagpangbautismo. 23. Og si Juan usab nagpangbautismo didto sa Inol doon sa Salim kay didto daghan man ang mga tubig og ang mga tao nangadto og gibautismuhan. So imong makita igsuon mo ni nagsugod ang pagministeryo ni Jesus Christ, no? After sa iyang pagbautismo, pero dili but sabton igsuon nga wala na nagtuki si Jesus Christ sa Biblia before ani. Nagyapon siya mga pagtudlo, pero ang official igsuon nga human nga siya na bautismuhan, no? Ay dayon nga naghatag ka nato og usa ka ehemplo igsuon nga human kita mudawat kang Kristo unya mabautismuhan, aduna sa tay ka mga kuhan nga muminsahe ngadto sa uban sama sa gihimo usab ni Jesus Christ, no? So daghang salamat yan na igsuon sa imong pangutana. Nay usa ka pangutana dinhi, lahi na sad ni 0907-204-5536. Pastor, maayong gabi, mangutana lang ko unsay akong buhaton nga nakasulti ko og dili maayong mga pulong sa atong igsuon nga giamin man nako nga nakasala ko pero maulaw ko kung magkita mi kinahanglan gyud ba kaha nga tagdon siya nako. Thanks, Pastor. Yes. No? Ang sala ni Juan dili nimo pangayoag pasaylo ngadto kang Pedro. Kung nakasala ka ni Juan, mangayo kag pasaylo dito kang Juan. Uman yan na mangayo kag pasaylo sa Ginoo. Pero ayaw pagpangayo sa pasaylo sa Ginoo kung wala ka pa kapangayo og pasaylo ni Juan. Okay? Ang uban nagaunahuna nga kung nakasala ko kang Juan, dito na lang ko kang Pedro moduol og mangayo og pasaylo. Muna nga uban moduol sa mga kaparian dito mangayo og pasaylo. Kung nakasala ka kang Juan, nganong mo adto man ka dito sa kang Pedro? Dito magkakahuan nga nakasala. Unya kung pananglitan gusto sa ka mga ipasaylo ngadto sa Dios, ayaw ikuan sa tao. Lahos ta ka nga Kristo. Kaya nga naman si Jesus Christ man ang mupasaylo, no? I-greet nato usab si Shebiliases Ricanya. Greetings from Japan, no? Daghang kita mga viewers usab sa Japan. So daghang salamat She sa imong pagsunod nini atong programa Pangutana Pastor, no? So daghang salamat niya. So ingan igsuon kung nakasala ka kang Juan didto ka kang Juan mangayog pasaylo. Pero nakasala ka sa Ginoo didto ka mangayog pasaylo sa Ginoo. Pero aron masiguro igsuon kung makasala ganita imo ganing biyaan igsuon ang imong halad moadto manggani ka didto sa imong nasad-an og makig-uli ay dayon ka mubalik paghatag sa mong halad. Kay mao man gunay sipyat sa mga Hudiyo igsuon nga bisag nga hatag sila ikapulo pero tungod kay ang hustisya ug ang katarong wala diha. For example, kininingon sa Mateo kapitulo 23, no? Bersikulo 23. Nag-ingon dinhi ang Biblia atong basahon ang mao nga bersikulo sa Biblia. 23 nag-ingon diri. Alaot kamo mga skriba ug parasiyo mga maot kay nagahatag kamo ikapulo sa yerba buena og sa anis og sa kumino apan wala ninyo buhata ang labi pang mahinungdanon nga butang sa kasuguan nga mao ang hustisya og kaluoy og pagtuo. Hustisya, kaluoy og pagtuo. So ingana lang ka simple igsuon, ayag kaulaw kay usahay kini atong kaulaw gamhan muguta sa garbo, no? So human ka makapangayog pasaylo sa imong igsuon, ma-relieve ra man sad ka. Kanang giingon bitaw amahan namo nakas mga langit pagdaygon ang imong ngalan, bla bla bla. Ingon diya, pasaylo kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa nakasala kanamo.
Mateo Kapitulo 6, versikulo 9, ngadto sa 13. So imo makita igsoon nga mismo nakasala kanato atong pasayloan kita nga nakasala ngadto sa igsoon atong pasayloon kay ang gugma igsoon mutabon sa kapipid-an nga mga sala. Although nay mga tao nga dili pa sila kapasaylo, pero okay, ato sa bugtuon kay natay caller si Joy Mahinay sa Camp Evangelista. Okay, go ahead, Joy. Hello, mahal na pastor, mayong hapon. Maing hapon usab, Joy. Kanang Joy. mahal na Okay, pastor, Joy. kanang bilabid pastor, kanang ano ko'y pangutana unta mahal pastor. Okay. Anong di man mo tuuning uban mahal pastor o kanang milagro sa Ginoo mahal pastor nga naibutang man na sa Biblia mahal pastor? Okay. Nganong dili Karon, mo mga pastor, okay. oo. Unsa man nga klase nga milagro ang imong buot pasabot? Naghamang klaseng milagro. Nay milagro nga dili iyas Ginoo, nasay milagro nga iyas Ginoo. Ang milagro nga iyas Ginoo, Mateo Kapitulo 12, versikulo 10 ngadto 12, nangayo si Jesus Christ sa mga balatian og nangaayo. Milagro ka na sila kay wala pa ba'y technology kaniadto sa siyensya sa medical nga naay mga antibiotic wala. Nangaayo to sila pinaagi usab sa gahon ni Jesus Christ. Milagro na igsoon. Pero nasay uban igsoon nga nag-awat-awat sa milagro pero wala gi-recognize ni Jesus Christ. Dini sa Mateo Kapitulo 7, mo na mangutan ako sa imo sa mga nga klase nga milagro. Kay dini sa 7 bersikulo 22, daghan unya ang magaingon kanako Ginoo niadtong adlaw, Ginoo, dili ba na naghimo man kami mga propesiya pitungod sa imong ngalan. So, sina ka nagamit og propesiya, gigamit ang ngalan ni Jesus? O na nagpanggula sa mga yawa tungod sa imong ngalan? O nagahimo og daghang mga milagro tungod sa imong ngalan? So, nagamit sila mga milagro tungod sa ngalan ni Jesus Christ. Pero giila ba sila ni Jesus Christ? Versikulo 23. Unya, magaingon ako kanila, wala ko gayud kamo igkaila, pahawa kanako kamong mga mamumuhat og dautan. So daghang klaseng milagro. Nay milagro nga binuhatan sa mga dautan, nay milagro nga gikan usab sa Dios. Mo na nga dili biya tanang milagro angay natutuhuan igsoon kay mismo ang yawa makahimo manggod og milagro. Okay, go ahead Brother Joy. Di mo do mahal pastor, dili tanan nga nahiyon sa Ginoo. Pero nahiyon sa Ginoo mahal pastor. Yes, nay nahiyon sa Ginoo katong gibuhat sa Ginoo. Ako nga pastor, mahal gyud akong tawag sa imo, beloved jud, dili jud ko pwedeng ningon akong pastor sa imo. Kumbikan kami mga ordinary member, kumbaga sa sundalo, private lang ni kamo mga general na mo mahal pastor. Basta Igsoon, pastor na gani. kanang word bitaw nga general ang mga pastor niya kamo private dili na mao ang konsepto sa Biblia. Ang mga pastor gitawag na sila igsoon og doulos. Ang Greek word nga doulos igsoon meaning slave or servant. Dili slave nga tinghinlo sa salog, dili servant nga tighugas og plato, apan slave and servant sa buluhaton sa Ginoo. Kay si Jesus Christ nagingon, katong gusto siya nga mataas, magpaubos. O katong nagpaubos, ipataas. No? Katong nagpataas, ipaubos. So, kining buhat sa Ginoo igsoon walay general, walay private. Kita, puro libel at tubangan sa Ginoo. Okay? Okay, balik Mahal Bro pastor, Joy. Mahal pastor, karang kung di natutuan ang milagro nga naibutang sa Biblia mahal pastor, anitabo sa among simbahan karon. Ato lang siguro palaksi o ng mga milagro na sa Biblia siguro. Tayo nga ibabutang pa na sa Biblia diyang dili na matutuan, di na ito basahon. Ang tuwaan na ito igsuon kanang nasa Atong Biblia. panglaksiyo na siya. May dili Nganong laksiyon mo na igsuon kung sa may labot anang walay mabasa sa Biblia nga milagro. Naamang ko'y milagro igsuon nga dili nato mabasa sa Biblia nga mga prinsipyo o konsepto nga gakahitabo karon, nasay mga milagro igsuon nga naa sa prinsipyo o konsepto sa Biblia. Kadtong naa sa prinsipyo o konsepto sa Biblia, mautoy atong dawaton. Pero katong mga prinsipyo o konsepto nga dili gikan sa Biblia, naw ato to siyang isalikway. Dili isad pwede mahimo tungod kay naay milagro nga nahitabo
Unya dili dawaton sa simbahan tungod kay wala makapasal sa prinsipyo o konsepto, ato na lang lugar ang i-disregard ang Bible. Mismo pa ang Roman Catholic igsuon, dili baya tanan milagro ginadawat sa Roman Catholic. Mabitaw ng uban bitaw nga usa ka dinalang kaniadto patay na unya nakabuhat og mga maayo unya gusto sila himuon nila nga santos. Dili ba na automatic mahimong santos, kinahanglan adunay kung wa ko masayop makahimo siya tulo ka milagro. Unya napoy mga milagro igsuon nga dili ginadawat sa simbahang Katoliko mo nang wa siya madayon nga mahimong santos kay ang milagro wala dawata sa simbahang Katoliko. So mismo ato pa mismo sa Roman Catholic igsuon naga-adaptar na sila nga dili tanan milagro nga iya sa Dios. Sa samang paagi mao gihapon, no? Mao gihapon. Okay, follow up igsuon. Kanang mga biluhaton mga pastor nga dili mo to mga milagro sa Ginoo ay wala man sila maka-experience mismo gahom sa Ginoo. Okay. Nabasa nga sa Biblia, pero mura kang gumik sa ilang gibasa sa Biblia. Okay, so igsoon gamay naman kay atong panahon igsoon na mga usa na lang ka minuto kapen. Salamat sa imong pagtampo pero mao na gato ang ako nga ikasulti sa imo. Bueno, dinhi laman sa Hope Channel Cagayan de Oro City. Dagan salamat sa mga pagpanawag. Sa ngalan lamang sa atong station manager Sir Janster Calibud ug atong communication director kini lamang si Pastor Chris Macalares mingon siyang nagpakamatay aron sa pagpatunay sa kamatuoran moray angay nga mabuhi. God bless sa tanan, magampo kita. Salamat o Dios sa imong paguban. Salamat sa imong gugmag panalangin. Salamat sa balang espiritu to panalangini ang tanang mga callers ug texters. Kini among gipangayo sa ngalan ni Jesus Christ. Amen. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives. Samok pastor, walay kalinaw ang among pagpuyo. Unya tungod kay na kuan ko sa daotang binuhatan unang-unang droga. Mugamit gyud ko adto sa una. Unya ang akong mga anak, halos kami ng tanan pastor nang gamit ana. Pagbati na ako pastor kahadlok. Unya pagbasol kung naminaw pa lang unta ko sa Ginoo adtong panahon na nasalaya pa ko, wala unta ko makaabot din sa presuhan. Lisod, pastor, ang mga piniriso. Kay dili nimo mabuhat ang tanan nimong gustong buhaton. Unya, pag ampuna ko sa Ginoo, ingko Ginoo asa man gyud ko. Tudluy ko sa kanang tama na iglesia na akong sudlan. Nagpabautismo na dayon ko, nagdesisyon na dayon ko, kay grabe kaayo ang akong kalipay, nadinhi ko sa Adventista, kaysa didto, kay kung didto manggod, ang akong gipangayo sa Ginoo na mga pag-ampo, na dili lang ko tigpaminaw, kinanglan mo buhat pod ko sa pulong sa Ginoo. Kung kabubuton sa Ginoo na makagawas ko dinhi,
mga lagad yun ko sa Ginoo ug tapuko na ko ang akong mga anak na 5 ka buok aron sila usab sabay kami mga lagad kaniya. Akong na kuan sa akong kasing-kasing na naa ako'y kalinaw sa iyahan, na ako'y kalipay ug labaw sa tanan na ako'y paglaom.